na kwartahan, naglibog ko unsay nungdan. Di na mamansin laik tinagdan, igulang kang agi-agian. Sa dihang nasayran ko sa tabi sang mga tao, apam di ay ang sikreto sa babaeng silingan ko. Kada adlaw daw magulog-ulog, para apam magsigig hulog. Ug ang apam walay kalibutan, igo lang siyang gipangwartahan. Dili ka dugma bisto kay ang babae dakong minyo. Ug ang bana walay libog laag diri laag dito. Uso na gyud karon, apam na ipangitaon. Kung ang imong kulor itom medyo lagumon, inig tawag sa cellphone, magpagwapa pa-sexy dayon. Sa tinaguan apam patan-awon, para lang makakwarta. Silingan ko kalit na kwartahan, naglibog ko unsay nungdan. Di na mamansin laik tinagdan, igo lang kang agi-agian. Sa dihang nasayran ko sa tabi sang mga tao, apam di ay ang sikreto sa babaeng silingan ko. Uso na gyud karon, apam na ipangitaon. Kung ang imong kulor itom medyo lagumon, inig tawag sa cellphone, magpagwapa pa-sexy dayon. Sa tinaguan apam patan-awon, para lang makakwarta. Sa tinaguan apam patan-awon, para lang makakwarta. Sa tinaguan apam patan-awon, para lang makakwarta. Salamat, thank you.